Naay ka ng bata, loy kay bata kay gamay kay siya niwang niya. Gipatutoy siya sa iyang mama. Kamulog tanaw nga gipatutoy sa iyang mama, gi-breastfeed ba niya. Daw kay tutoy sa iyang mama niya. Loy kay bata kay murag gahilak-hilak niya. Iyang gipugos-pugos og duot sa kanang iyang tutoy, patutoy ana niya murag niwang siya pero murag siya ganang murag nagbusog na bitaw iyang bata. Lagi. Loy kay sana na niya. Ako tang kanang kuan, ako tang tabangan ang bata ba. Tabangan ang bata. Tabangan ito. Ako tang sige pamugos ang bata, sige siya pamugos ang ina sa bata nga itutoy na yang imo mo bitaw. Yang imo mo. Hapit ako moingon ato nga ako na lang anak mambi. Naluoy na ko sa bata na. Di man na may nanay kanang inig mga anak kanang murag dugay magkuan dugay magawasag tutoy ba? Akan tutoy kana. Dugay magawasag gatas. Na nakatis ka nanay. Nagagatis ka nanay. Nya, si tatay nagtutoy. Oh